Radio Gambana Live Report. Malampuson nga gisikop sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa probinsya sa Lanao del Norte ang mga sospek na nagpalusot sa 2.48 million pesos nga kantidad sa sigarilyo. Sa alas 11 sa buntag ni atong Setyembre 9, 2024, naglusad og checkpoint ang 4th Platoon sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa Lanao del Norte, kauban ang mga sakop sa Lanao del Norte Police Provincial Office sa Purok 1, Bansarvel 1, Kapatagan, sakop sa mga probinsya nga miresulta sa pagkasikop sa usa ka alias Jomar, 41 anyos nga taga Zamboanga City. Nakita sa kapulisan sa gimaniho ni ining sakyanan ang 12 ka dagkong putos nga adunay sulod nga 50 ka rim sa Canon cigarettes, laing 7 ka itong mga plastic bags nga aduna usab sulod nga samang sigarilyo. Nadiskubrihan sa kapulisan nga walay saktong dokumento ang pagbiyahe sa maong mga sigarilyo nga gibana-bana ang moabot sa 760 million pesos ang kantidad. Laing smuggled cigarettes usab ang naembargo sa 2nd PMFC sa pag-abot sa alas 3 sa hapon sa Barangay Sugod, Sultan Naga di Maporo, Lanao del Norte. Nadiskubrihan sa maong operasyon ang nagkalain-laing brand sa sigarilyo sama sa Kingpin, Fort, White Cannon ug Berlin nga gisulod sa dagkong karton, sako ug plastic cellophane. Mukantidad ang maong gipalusot nga sigarilyo sa 1.72 million pesos. Nasayran nga laing minilyon nga kantidad sa smuggled cigarettes ang nasikop usab sa laing unit sa kapulisan sa Lanao del Norte sulod sa maong adlaw sa Barangay Sigayan, Sultan Naga de Vaporo, Lanao del Norte. Ang mga nadakpang gipalusot nga sigarilyo ang gi-turnover na sa kapulisan ngadto sa Bureau of Customs Subport sa dakbayan sa Iligan alang sa legal nga aksyon. Alang sa DXD di Radyo Campana ang radyo sa simbahan, ako si Double D15 Kimberly Mahinay, danag sa dakbayan. Radio Gambana Live Report.